Ay, kita sa kong tiyan, oy. Tay, piyon, pabayan ako sa agent, pre. Tay, ito ra si boss agent, oh. Boss, boss agent. Murag kabalo na ako nag-unsa ni. Na! Tanawara, natulog! Boss! Boss! Botang lang. Boss! Boss! Botang lang. Boss, init ra ba ni? Botang lang lagi. Na, bahala ko! Oh! Usa man ni? Hinang tekang init pa! Skut ka init ano eh! Usa man ni? Kape! Kape? Wala man lagi color. Bako na nga kape, boss. Tong kape white. Kape white? Colorless? Yes! Pandamay init, pero lami ba? Lami, natural. Kape good. Anyways, Agent Boyet, nganong napadpad man kadiri sa akong dutihanan? Boss, na ako'y bad news sa imuha. Bad news? Yes! Unsa ka bad sa imong nawong? Mas bad news na? Natural! Unsa na? Na ako'y naibalaan, boss. Unsa imong naibalaan, Agent Boyet? May kawatan dito. Kawatan? Asa nga barangay? Sa barangay di matultulan, boss. Sa barangay di matultulan? Kisa man na? Usa ka batanon? Ug ang pangalan niya? Si Harmon. Ikaw may pangalan man na sa atong kameraman. Kailangan ni Kapitan ang atong serbisyo, boss agent. Mura man kag nakatama. Pero sige ra, kung kailangan nila atong serbisyo, way problema na. Bagdik gid kayo na. Oh, boss agent. Kakining kawatan ani dugay na gyud nilang wa masakpan. Kung ganun, titirahin na natin, boss. Titirahin talaga natin. Wala na pang tumpik pa. Boom, karaka. Yeah! Unya, boss. Let's go! Sige. Kita ng mga agent. Dili ta basta-basta nga mga nilalang. Kaya kita nga mga agent. Kita sa kamera. Tara, boss, oh! Andamay ka. Kita nga mga agent. Mga kuyaw kay ang kamera. Tuwara mo so. Andamay. Isa na lang ka pabutan na karon. Kami nga mga agent. Kami. Basta-basta ang kamera. Tuwara mo. Andamay. Pali lang ko diri. Maning bata ni pagpundo ba pagpundo. Silong tama ka unya ron. Silo unya nya karon. Bus, ay nagdama-drama ba ka nabiti ng mga viewers sa karon? Oo ba? Kung ganon, tara, let's go. Bus, dito kami. Ay. Matay, boss. Pila na may kakolometro niya itong ibaktas. Sorry. Pusil mo, pusil. Eh, yung sigli kalaban. Pasensya na. Bus, ay, may motor oh. Naunsa man ka, Agent Boyet, ako'y nagbutang na diha. Ako'y nagbutang diha. Nya, sa plano to ron? Ako nagituyo diha, Agent Boyet. Kay katong kawatan, pag magbutang kag motor daplin sa dalan, anytime, waon na niya. Tama dito, boss, no? Right tag, yun boss, oy. Siyempre, wa man naliwat sa imuha. Ito may batang to ron, boss. Manago ta. Tara. Boss, dili na patulong, boss. Mau ba? Sorry, abinog manguli. Bantay-bantay dara, Agent Boyet, kay taod-taod basin moabot na siya. Bus. Taro. Diba? Ingon ko sa imuha mo, buadtog yun na sa paon. Mabus. Sagdi lang. Pasagdi lang siya. Kini, kay way tao. Kuana ni. Ano yung pasagdan, boss? Nakadagan na noon. Pasagdi lang, Agent Boyet. Kaya na ako gibutang espesyal nga butang sa motor. Taod-taod lang. Mga 5 seconds, mapalungan na siya. Sa ato ko, boss, masahod pa ka ni PNP. Turi?
iya ha, 5 minutes. Imo 5 seconds naman. 5 seconds ra gyud ni siya, dili 5 minutes ang ako ang response. Basta sa atong ahensya, 5 seconds ra. Di pwede nga dugay-dugayon. Tura, napalungan na. Ikaw, atua. Nga ano man eh? Gubaon man siguro motora ni. Nakaon mang susianan. Ay sabi. Nah, bigod mo andar da. Murag daoton eh. Ita. Sa boss, lagi mandar. Dili lagi. Basta gini na kurinti boss. Basin lagi boss. Basin. Kinawat na. Kabalo lagi ka boss. Ijin ko. Oh no! Kasi na. Sinda na boss. Boss. Dagan lagi to. Hey! Dagan. Ako gipadagan. Anong gipadagan man nimo? Ang importante boss, ang motor wala makuha. Kabuang ka. O man to tong target. Kinipaon man ni nato. Ay, tanan ning bataan. Sao naman to. Sorry boss. Pero mangutana ka boss ba? Ano napalong man ang motor? Nganong napalo ang motor? O siguro kay tubil-tubil og gasolina. Gasolina. Sa ato pa, ikaw nagtubil ani boss. Gusto ka, Agent Boyet. Ako mismo ang nagtubil ani. Abdi na kung nakagibutang nga unsa ng motora boss. Wa ko ilahing gibutang diriya, Agent Boyet. Kundi 1/4 lang nga gasolina. Maong naubsan siya. Maong ikaw magtuon ka o ka ng tubil-tubil og motor para kabalo ka ha. O boss. Kanang sig panghiram-hiram og motor nga di mang tubil, pang tubil mo. Kopil na ka kameraman ha. Tubil. Agent Boyet. Naata diri karon para tong siren kung kinsa ang espeya sa atong kapatiran. Dapat igbat yung mata, okay? Boss. Understood? Yes! Nice one. Sige, tanaw lang dira. Pero, Taisa, asa si Agent Jeb Jeb? Wala ka magduda ang tawala boss. Pila nakabidyo na ito ba? Wala pilapil ba? Isa ba? Wala man nung ko nagduda na Agent Boyet. Ay, kameraman, ay, kigdikit. Ang ako lang, kung asa siya. Dapat boss, may balaan ka to boss. Asa sa dapat boss? Dapat gani daw, pero puti ka may asa ang kamera. Para mo so! Ay, kabuang ang kameraman. Lungon! Luhagaan na dira, nakapagpondo ba? Pagpondo, sabot! Kabuang. Anong di man yun ni siya masulod? Pasig kulang lang nagtilap. Di man yun? Inya boss, tara boss. Tara. Isa. May tiguang. Buaga ni ini. Uy, di man yun masulod. Naagani boss, kita gani ko. Agent Boyet, palayo kog tabang kang manoy. Kay naglisod siyang sulod sa sinulid sa daging. Tabang ikaw. Sige boss, ako'y bahala boss. Madali! Noy, lima na. Di lang yun masulod, doy. Ay ako Noy be. Ay, salamat. Palihog ko, doy, be. Ikabuang kabulok tawhana! Oh, dala, pili na na, Noy. Gitilapan man ni noon. Ay, kabuang ni bata, ah. Gitilapan. Tilapan ano yung mga itong gitilaan? Akong gitilapan boss, kiloy kayo. Nga lami. Ah, way lasa. Bago pa ko maglagot ni mo, manglakaw na ta. Ready? Upo. Tara. Bilis, Agent Boyet. Unong. Come on, boss. Si Agent Jeb. Oh, no! Yung tira og dahon. Tiger, sa man ang tira, boss? Dik, anak kahayong tao, oh. Dahon. Muta, oy. Tiganag dahon. Boss, kailangan may limit na. Kaya dili na pwede sa atong kapatiran. Kinahanglan dyan, Agent Boyet. Kay dili pwede nga na i-trydor. Okay di boss. Tara. Agent Jeb! Kumusta? Okay na, Agent Ray. Yapon. Grabe nga mga sagbot imong gipang tira ba, murag. Hay na kayo ka. Tama na kayo na boss. Wala pa. Kulang pa kayo ni. Ay, kamilngeg. Agent Jeb.
isa. Kaya di ko makita sa kamera. Okay na. Okay na, kaya. Kita na siya. Agent Jeb. Kailangan nimo ma-eliminate. Pasensya na, agent. Murag taas na kay imong tama. Adik na ka ha? Wasyo ka kabalo, Agent Ray. Kasi wala na ko na ibalan. Ikaw ang spiyaw traidor. Agent Boyet, tirahin na ni. Agent Boyet! Boss, trabaho lamang ito, boss. Walang personalan, pira-pira lamang. Putik kamay! Ayos sa gikadlit ha! Buto na! Usay nagsugo ni mo, pinaggibayad sa imo ha! Wala na kay pake, boss. Ako na to, boss. Pasensya ka na, boss. Ikaw akong titirahon ka nun. Agent Ray, di ra kataman. Di rin ako taman. Paminaw na ako, mapartuhan pa ni.